Di ko magpuha kong t-shirt. Napo po kag lips. Oo. Babaga po kasi mang kanang kuan makeup sa naong babaga. Oo. Pabaga sa naong ba. Oo. Karon makapag sa bulakit. O ginana siya. O ginana sa ko siya sad. Oh. In love kay kang pilox. Oo nya, magsakit kay mundughan ako nya. Kay wa siya maabot bruto ada si Kachiti tingali ay. Naglagot kag to Kachiti. So okay ra kasi mo makita nimo si pilox nga nagkuyog sila pangitan mapasan nimo ron siya. Bugnoan gyud ako siya. Ha? Kachiti. Ug makita nimo mapasan? Oo. Mugnoan nimo bahala nagtangago na sa iro diya dagharabang iro diri oh. Kuan? Tupperware. Isa na ko na sa Tupperware. Tupperware? Mm. Tupperware? Okay ra magbinugnuay mo. Oo, Asa may kita kog lawas yung chiti? Ay, mas dako ko kay gamay o dakot man siya. Daot siya niya. Sa to pa, ay mo yung kolorahon ng mayo sa chiti ron. Bugnuon ka na mong mayo nag-date sila duha ron. Bugnoon gina ko siya gid. Sige, muna bantay ako referee ha. Oo. Nabluto gina ko yang buhok. Ay, kanagid, pahit kita ako, tanaw ko yung nagbinugnuay nyo ha. Oo. Oo, biskin sa mga pildi sa mundo ha magginugnoay me. Malam mga larot ang mga buhok. Ay. Onya, okay ra gyud na ay mohang pagkakuaron ni kuan jud ka nga kanang gi na jud karon. Mo ba? Oo. Ni gugo na jud ka nga gi na ka. Oo, kay din naman ko kuan. Din naman ko laki naghen ako. Pastilan. Surang bawa gyud. Onya kanang pananglitan og kuan si Pilox kanang iyang higog maon si Chiti. Okay ra si mo ha? Ay, okay ra mi tapog lain pod nga mas gwapo pa siya yun. Mawa niya di ka kaskitan. Napit na mabalintayan sila. Magbuwag mo. Pito na ba yung katuig nag-uyab? Di ka kaskitan? Adi. Kalimot lang ako na sa pagkuan. Sa paghandom. Anya, masig mo ka na hon na kag daotan ha? Masig niya, magkuhan niya ka na. Uy, susmurusip, narabay PC oh. Mindset. Ay, bisa magbinuang niya ka ha. Ay, jo, pagbinuang na idang lakis kalibutan dong. Ay, jo, binuang day. Dong, day, ako sa day, inday, madani. Na idang babae sa kalibutan day. Ay, jo, pagbinuang ha. Magsigot ka. Unsa man, unsa man ni PC? Unsa ni ba? Ay, para na sa kuan ka nang pinipisi, para na ko sa kanding. Pag nagpalit ko kanding niya. Kaya tagana na ko na sa Kapilox para kuan sa yung birthday niya. Ayaw, Pilox. Sa ola niya, ug di siya maabot. Murag balwala lang ang mga kasabutan ng mundo ha. Mo. Happy na yung birthday. Mo. Yan ako para siya happy. Og pananglitan og Pastilan. para si Pilox kaning Dako apong tiyan aning kusinero ha. Joke ra ha. Pasig man tinuton. Ikot siyang liog, si muwa siya na imong kanding ba. Dako apong tiyan. Joke ra na. Labi ka ni Mas Pilox. Labi na ko. Anya kanang asa man yung kanding ron? Pwede ko ito eh. Napay buhok ay. Ito bububi-bubi. Matay. Murag gaway ligo ayaw sa katuig. Asa na pinugtugoy pod? Tunahan. Yes. Agata. Tanaw ko nung kanding ko nung imong gibuhi ko imong ihatag ka dulong Pilox. Unsa may shampoo ni mo agata? Yung buhok ba mura man lang nagagumot. Sungan ko lang Mura man kang gibog no siya ron buang oy. Asa man kanding ni mo? Sus. Pastilan. Ang buhok kung tong dako ay. Asa man dapit ang kanding ni? Mura jug alambre. Deng, asa naman karon oy? Oh, nangita na siyang kanding. Ami ko no. Asa naman ka oy? Tao ka. Mamalagi mo tayo yung kanding. Atas unam sig na diri ay. Asa man kanding ba? Kalayo ba ito? Basig tangag na ito sa iro-iro na mong giluto ron. Ang tinguli kitong kanding ni. Kanding na ko ay. Ha? Asa ba? Ay. Para andam ko lang Kapilox. Dako na ko mabihin ako eh. Ha? Dako na mga binuhin ako para andam ko para siya ha. Amo ni mga kanding dai, amo din mga kanding dai. Wala mga 5 ka buok. Para kitang dagana ni mo ni Kapilox para birthday niya. Yahaya naman nimo no. Sus, yahay di karon.
Kwartahan na di karon nagpalit mga kanding, 5 ka buok. Oh. Niya. Tagana ni mo ka Pilox sa pagkaswerte ni Pilox no. Kaya si life ni Pilox good. Tapay kanding, pinalangga gini mo si Pilox gud ay. Yan lang. Oy agata. Lah, Kanding lah. ako eh. Dotas kanding ay. Ang mga kanding ako eh. Mo ni kaswerte ni Pilox no na kay mga kanding nga gitagana siya no. Oo. Oy agata. Oo. Sama na imong okay. Manay mo. Asa mangusa ka tungusa? Mga anak na nila. Mali ka manghuras ka ng kuan? Kanding? Ha? Mali ka manghuras kanding. Ano yung pinakakamahurang nga kanding? Oo. Ang itom? Asa ba? Nya ka to motoy ka mo nga kaduha. Mo. Uy, agata. Mulubot ba? Noon sa mong butaw na, oy. Kaswerte na ng Pilox, no? Wa kay bakos di agata. Wala ay. Ang bakos perting mahal lah. Ang kanding barato ra. Bakos mahal. Balag magita ka diis lubot na sa bakos mahal kuno. Di ka bait bakos kabait ka kanding. Oo. Pastilan. Nablektad ba panahon ba aron? Kada ni bukanding ni agata no. Nangihi mo sa kakanding ay. Kitang ara sa tay kay Oh, ang imo din giluto dito agata. magkuan ni Pastilan. Mapaig do dali ah. lang to. Tangag na to sa ilo. Iro ron. Sir, pwede mo shout out? Pwede kayo. Isang shout out nimo. Shout out. Shout Shout out. akong Nagpadres lagi Captain ng duha. Kapayan Gibara. Sasam ni nga. Shout Barangay out. Captain. Oy, dong. Barangay Santos Rio. Santos Buguya. Rio? Santos Pasyatan Rio. naman noon ang out. Okay. Shout out din sa kay Oh, shout out kay Ayan di ay. Barangay Captain. Kapayan Gibara. Kapayan Gibara. Okay, taga Shout Santo out Rosario kay dahil nanan. Sayan, Ayan Barangay si Sayang asawa, Ibarra. saya Captain. pinalangga, sawa, aw-aw. Okay. Shout out na siya kay pinalanggang barangay captain nga taga Santo Rosario si Ayan Gibara. Okay. Mao na to agata. Oo. Ayan Gibara. Okay. Mao ni siya agata mga katribo kawakwak. Okay, di mo kalimot sa pag-like ug sa pag-share mga katribo kawakwakan. Nami diri karon sa tumoy sa bungtod mga katribo, nagluto may diri ka ng humba ang atilis manok ba. Okay, basta mao na to ha, ang shoutout niya mga katribo kawakwak sa pinalanggang kapitan nila nga si Ayan Gibara sa Barangay Santo Rosario. Hi, hello, Ayan. Take care always. English. Ay, mga Gata. guys. Kayo ni seryoso mas Pilox. Kini nga sinda, ako ni hatag tanan siya. Dato di Ano ay. asinda tanan agata? Oo. Kadato na aning Ronaldo. Bilid sa kung Alias Agata. mamatay. Laro nga ikaw na nakatagayaan niya si Pilox na yung sumusunod ani og magseryoso siya si Muha. Oo. Wala la para de gyuta na gata oy. Masinda na agata. Patay. Swerte juga ni Lux. Kanto sa Madato juga ni Pilox. Ako na tanan diha. Awa. Ako kay Nagpataka lang pangangko sa yuta nga di iyaw. Swerte kay si Pilox ani og mao imong madayon. Nangangko Kay na. kanang asinda diha. Nangangko na sa yuta nga dili iya. Para ginani mo kang Pilox. Oo, kayahay yung tao niya. Sus, kaswerte Pilox no. Ay Pilox og Swerte mo naminaw lang, ka karon Pilox no. tanawa. Pilox Gibara. Swerte dako kay yuta lapad kay Dudong yuta Pilox. so. Kung naminaw ka karon Agata. no. Si Agata in love ka si Muha na asinda ni Agata oh. Na taronga yun alog. Asinda ni Agata dudong Pilox. Iya ni ihatag si Muha gitagalan niya si Muha kung magseryoso ka siya daw kuno. Na. Iya, Seryoso ni- hagin lok. Ihatag si Muha tanang
kabutangan niya, iyahan niya. Loks, Kita ang nga sinda, nagtanaw mga karon, kapilok, Loks. nakakita ka. Ah, Muna nga, sus. tarunga yun din taon ni si... Tarong nga yun, tinuod na. Mahala, yun din taon ni kayo. Kung nagtanaw karon, tanaw ay mayos agad Kagat ha. lagi ng asinda. Ihatag na yuta sa mo. Tinuod, Suwerte na kay kapilok sa ay. Napay buhok ni agad tay. Murag alambre. Pagkadako sa sinda, Uy, pilok, kaliguan. pilok. Baligo sa Ay, sige, katuig. ngitag lang yung babae diha. Tinaasa ka pa diri Awa, oh. buhok ka. Nagpabot sa imo ay. Nangagumok na lang. Ihatag ko nun yung asinda. Sa imo. Dako ko no kasag asinda niya o agyud kapariban siyang buhok. Oh? Tanan makita nimo? Ako ni hurtan na hatag siya, tanan sinda nako. Oh. Oh, grabe. Oy, pilok, suminaw. Di nagkakapagog lang babaeng ingani oy. Oh, tagaan kang asinda. Pag tinarong na inaw na yun, sige kuan seryosohan is agata. Oh, mugyod mo lang, mo lang. Basta pa ko ka-cheating ako, ang cheating. Unsa may nahot ato, wa man to nahot ang taon ato eh. Wala ito kwartas city na eh. Pati kwarta eh. Mas kwartahan ba ka? Sa kwartahan. Oh, kwartahan na siya. Kaya tanawa yung buhok ko. Nangagumok na lang guna. Yaw eh, pag-iyasinta. Sa city? Mura yung ang gatong ibugno sa rumbuang ba. Nayayuta, yung kukuray yuta. Oh, kapugira yun ka ng agata. Alias Ronald. Hoy, city, nakulo kay Yuta bro. Yuta as kukura ko no. Mas mayo ko na siya, kaya dako ko na siya kalawakan no. Iya ko ni tanan diri asinda ko no. Iya ko ni tanan diri mga yuta diri mga katribo kawak-kawak. Dali si pangangkon si Yuta nga na iya para ma-in love pilok sa iya ba. Sa tanang laki, ikara kong ikuan. Ibinangga katika nako. Unsa gikuan maklaruhan na diha sa gikuan oy. Oh, tudlo na siyang kalawakan oh. Perting la para kuno niya Yuta. Nya iya kuno ihatag kuno ngadto ka piloks. Iya kuno nga asinda. Ihatag kuno na niya ngadto ka piloks basta magtarong man gyud si piloks na oh, lapad kayo yung asinda oh. Pagkaswerte naman ni mo pilok. Awa, pagkaswerte yung piloks ko na. Tanawa na dyan. Tanawa o, napay buhok ko. Mag-una muna yung buhok niya ron. Perting na to, sindira niya ang buhok. Tanawa, nagkagumok-gumok. Ibara. Pastilan. Dako, kaysa ng yuta diri oh, asinda ni agata. Oh, Dako kaysa ng yuta ayon. perting na ko Ihop nga ma-share ni sa tanang mga tribo kawak-kawakan nga nag Oo, i-share ko dayon. Yung ako ilang i-share ko dayon. pag-like kay ihatag ning yuta ngadto kang pilok. Oh, kanalog siguma yun log. Kung pang-agata, uyab na kuno sila. Oh, naw kugtong na ko. Nawa rin yung buhok ko. Balita nang sige. Marunong mga alambre yun. Baboy di sa sugo. Pura bagibugno sa rumbuang ba. Tili gid paborito ni Pilox day. Okay, para mo kuno mo kay kuno ikagabing dako. Mukay kay asa mo mukay kay? Kay sa sakong dughan. Oh, gara yun eh. Pastilan. Mo ba? Oo. Oh. Inana day yang kapinangga day. Ang buhok ko, maragway linggo, balik ko sa katoig. Nya og palitan mo sa kuno di gyud siya baboy, di gyud. Dili gyud yung gusto. Iyang gusto di gid niya. Nawa na dyan. Marunong ka ng ang buang nga nagsuro-suro dito sa carbon. Tanan mga viewers tayo mo kalimot sa pag-like o sa pag-share mga katribo kawak-wak. Pilox kanyo tao para ni simuha. Oh, nga, Loks. Og nagtanaw ka, Loks, para sa imuha na, Loks. Alias Ronald, babae na kastanan, no? Ihatag ko nun natin. siya, kahit tungod. Inday agata sa imo. Pilox, pero di ka magmahay, kay dako, kay asinda. Mulang di yun magmahay. Dako, kay asinda, tanawa, oh. Oh, asinda sa mong uyab, ay. Oh, Ay, mo kalimot mga tanawa, Loks. Di yun ka magmahay na, Loks, kalapad kay kasinda.